Nasaan? Ah. Ato rami. Ah. Ato rami. Sa city na. Pangadyo ka malagpang sa pero mga namahaw. Mga bilang sila kung dyan. Out sila nga. Nak. Lain ka jud init kay bisag sa jupa, sakit na mas panit. Sa jud tagadto karon kitay maunas linya kay daghan ra bagay tao didto. Medyo maabri. Majog adlaw ni jung tanan. Alas 6 kapin, alas 7 na nay no. City na. Mudong mi karon sa kuan. Medicare retus kan dihay kay sinanay gapon na paakan mas iring. Among pa-NG kanog anti-rabies. Kay ag iring lagi nanganak kada arang daghan na magkuting tulo man to nay no. Tulo ka buok ara ka daghan ka jug manganak na maiban nga sa duha ra. Si Jakay sa isa ka tuig kaduha ka tulo manganak ja daghan na magkuting. Napaakas na nay kay kuot magsapatos. Ito mas karton ba? Diyan na, kuutan man dito mo na ning suksuk. Napaakan si nanay, saka mo traba. Muna nga, kinahanglan dyan ma-NG kag anti-rabies. Okay ra ka diha, Mader? Oo, wag naman na rin. Tama, ito na ta. Abre pa na. Pero mahangin na sila na eh. Nagbinta na nga, na-ebre eh. Hindi naman may mag-aircon kay kaas gasolina. Panginita, oy. Ari magos sa mga retsyo, wa na si Adro na sa kandihay. Kasi undoy katong napaakan ko dihas ni Agi katong bagjong udit napaakan mo sa iro. Dito pud miskandihay katunong. Andali ara sa mong biyahe kay way traffic. Dora pud miskandihay. Kaysa kada simento tong na isa ka karsada dito shortcut man gud to. Mao ni puro magmerkado sa kandihay. Dako na no sa una kay makainumdum ko mo animis na nay gamay pa ning ilang merkado. Di just na nay pwede di ma-injikan kay delikado ka jud ning rabies. Jag na nay mga symptoms nga na wa na ra bagay makatambaw. Ja, syempre wa ba jud takahibog na ba toy rabies ug wa ma jud man ang sigurado ta. Ti pasaunon man ning Medicare daris kandihay. Pero malakaw ra gud gikan sa highway deura. Kani mao na ni mismo ag Medicare. Medyo daan-daan na pag mga building dani kay karaan na mo pud ni. Ato diretso sa Animal Bite Center kay mamon to itang tujo. Pa-inject! Oo. Para ba? Karon pa. Napaday fill up ang daan heta makaadto. Sa una kay diretso naman to karon di ay napaday fill up ang daan. Kamuli sa sinanay og gawas kay exam tail mo bikil na mo kay arthritis. Magmask kay required magmask, di kuno makasulod kung di magmask. Kasi nakapaka ni ma'am. Iring. Iring? Kag iring. Nasa oras sa laboratory, sir? Para sa buros? Ihi ra ihi. Naaron. Nasa oras sa? Sigon sang oras man. Ana ara? Asa mo kumuad to nani? Mag-agi gyapon ka ari ma'am. Kay bayad. Pila edad? 74. 74. Ikaw refill ako. Ako ra laman. Ikaw ra. Mauwawtan nimo. Ako may mao nimo. Uwawta. Tara na yo, dapat ay ID. Kani hangi fill upan para sa laboratory. Ihirang tanawon og clear na ba? Ja, barato naman pud kay public hospital 50 pesos ra. Ora ni sir. Ay uli nimo. Ihira magaho ay ko ra Ano? Di anas undo na balik na kay parking man dya daag sakyan ang ginan isilong. Temperature sa Ay ma'am. mas nanay. Ay oh. Kusok 36.4 imo sanay palihog na ni. na, gibutang Ana na. Okay. Salamat. Pwede na ma'am, alas 8 para ba? Oh, kira misa jura mi kay aron maunas linya. Daghan doon ma'am kay animal bite. Mao lagi. So pag-abot na mo dito, amo nang gihatag agama ang papel dari sa information, ja ila pam ditong ilista, ja tawgon ra pag kanilag balik ug okay na. Pag humana mag-submit sa amo ang papel, naglingkod-lingkod sa lambod minanay dari sa gawas, panginhangin ba kay daghan may pasyente. Ja mas unang natawag ag di amo na nihang request. Mo ni ang dadon na to sa Pikas building kay to amo dito laboratory tapad sa emergency. Pero abay ra ni nimo dadaan.
Di man kay ilabdat tugwa kay kapakitang resibo. Sakto kadto pag human nag-submit sang ihi sinanay na pigitawag. Dara ko gibayaran kay 50 raman biti consultation kay kanilang public brato makatipid-tipid ta. Atong kung nanay kung nay mga pangutana dis kadto kadungog. Salamat dai ni sir kaning nag-assist ni nanay ug kaning mga ma'am daris information. So pagkahuman madto nami sa check up. Kay check up ang makadaan ay ka injikan og pang rabies. So samtang gawat-huwat mis doktor ni uwan bitaw na arang dipaja jud kay nagtuto magang singot grabing inita. Salamat gud ko kay ning uwan murag na bintaha gang pamati. Ugay ag doktor kay si Jared din taon ko rupi garubing-rubing. So magibuhat na ay gatsi-gatsi karal mi daari jag si undo kay dito mas gawas ang giingnan nga pagdadarag snack so nagdasi jag bulkik o kaning supas. Ja ako kay katasan ako kay gang pamahaw oatmeal ra grabe ra panggamaja upat pa ka kutsara. Ja wa mo kuno pay laing mabalit di pagos na lang ko kaon daari bisag bawal ni si Janaho. Diha mo to ning comments ang last nga video niyon nga pwede na kuno kumakaon bisag unsa. Kay hapit na malagi kuno ko mga anak sa tinud lang pwede na gajud. Pero kay naman koy hyperthyroidism ning likay kus ubang pagkaon kay maka-trigger si just ang palpitations. Kay ingon maguban garte-arte ra ko inga na kay buros lagi inga na di oy na koy hyperthyroid mo nang nilikay kus ubang pagkaon pero usay di man jud kapag kay lami malagi pud kanon lagi ning mga bawal. Pagkahuman og check up ni mother ay hapas jamad to sa animal bite. Grabe daghana ka jug tawo jag sinanay nagmaritis na kakita nag-amiga. Sininja jud mga kagahi sige pagsikad-sikad argi kutasan na jud bitini. Mga alas 10:30 na gadus nanay naturukan og anti-rabies. Mga buutan man pug mga staff dari di ra pud kamataha. Uy lamas nanay kay sakit ra pa ng injection. Sa dighaman pag gadani magpa-inject pa jud sa anti-tetanus. Aga ko dito ra kus gawas-gawat huwat. Antikas nanay. Majugali libre ra. Libre ra. So salamat gud kay libre ra ang anti-rabies. So gipalit na lamang undoy dari ag anti-tetanus na laman. Salamat kadto ni Ma'am Amelia kay si Jamay nag-ingon na mga naalagi ko na inject karon. Hapon mas nanay napaakid sa kinahanglan ba ni madali ning ingani. So si undoy gi-explainan si undoy na digan saan pag-take og tambal kay giresitahan man pag antibiotics kay ag samad ni ka nagubag-hubag man. Si undoy diyan naglihok dani tanan mga kagahi kay ako galingkod ra kurtus daplin kay grabe laging bugatan naghangbugan in taon. So mo na laman nila step kanang injikan na laman sinanay dani og anti-tetanus. So nalipay ko kay nagkita na pa bisang mga friends dari nga mga nurses kay das na gintuig ni arhi man pud mi nga na mo pud ni among buhat mag-chika-chika lagi nga na picture pud mi. O diba nalingaw ba sa pugudanin nila kay arka friendly bitaw ka adjo. Pero naluoy ko nanay kay halata si nanay gisakitan sa anti-tetanus sakit mo guni anti-tetanus nga inject. Nakasuway ko daan ni katong nay nagpa-inject pug ko pagka 7 months ang tijan. Doy magajaga uban ni nanay no wa am day pud sa mamino sa explanation ug unsaon ni pag-take diyan sa nang tambawa kay di ba ta kabasa ning mga suwat sa atong mga doktor. Motong ako gapa-explain kung ma'am pero makasabot ko. Importante yung taon ng imno ni mother ning tambawa. Ito pikas lagi. Lakto dato. Diskarte ra ko diyan sa pagkikini. So salamat sa Ginoo kay nahuman ra gud mo ang proseso. Hapit na mo alas 11 so sakto ka adjo. Gabot na to sa bahay madol magnanay dinigamo karon makakaon na tao paniudto. Kay ra ba gud nanay kay di ra ba jud antay magpa-inject ja mo adjong gipugos bahala na. Kay og delikado agiro, delikado po ning iring uy. Bag-o pa gani ko kakita gapo sa FB nga na matay lagi kuno nga na kay garabisan. Manang nag-uudyo kong nanay ko bahala na nay banan ka na balog magjajo ad ko dadto. Karon guys maadto pa pud Miss Pharmacy kay nahutdan mag pharmacy nila dari ditong tambaw nga giresitas doktor. Hapit na ko mag 40 weeks wa paghihapon ko gabati. Pero ugma mo dong ko ugma sa hang OB mag-istorya may ugma. Diya mag-ai ipod may ugma ug sanay kahimtang sang cervix. So diyan na Miss Cubelo Pharmacy anhi mo palit sa antibiotics ni mother. Pero si Undoy ra gadi ning palit gihapon kay di man ko makabasta-basta baklay-baklay to kay sakit lagi hangbugan di gani kong sunog-sunugon krunto lagi tawhana. Pero madagto. Si club nga ka na dinere like 35. Like Mahal kay tag 65 man danig ko. Imna ba na ni hadyo palya ha. ulit. Abot Miss Bayag mga alas 11:30 sakto kadto kay si Aisa nagdigamo naman diyan ay humba nga baboy na poy humbang nang ka naglaway kadto humbang nang ka kay dugay na kuha ka kaunda na. Wala.
Mama? Mami? Dapat ka na yung tinglaw. Kalaw. Ha? Ako gitawag ko? Bukaan ako kay gatasan ko. Mali! Bitado lagi. Ikaw Pag na lagi kuha mo yan na. Kagubot na. Gusto ko kung kiss ka ng mami nimo. Yan na. Salamat jud ay kanag-andang pagsuwa ay kaya pagtuo wa paro pagkaon. Jadi gatasan ako. Nami arab kung ba nimo. Pala durang body mo. Grabe. Ikaw nagkuanda ni? Timpla? Parat no. Ah, di man. Parat no. Muta. Ang tawag ito mo ay. Sino magic Di sa mo jud ang nami aja kung ba ay sapi. Siya rin umuhumot na. Tulog kasi bujas. Muta ay. Luy, isa kasi lupin. Bitsin mo ba? Bilik sila bilik Mana? Yeah. Nami aja. Ano yung na? Gawa mo kuning gas. Ay.